celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Alfonso Maria de Ligori. Obispo ni siya o doktor sa simbahan. Siya ang founder sa Redemptorist nga mga community or gitawag ni sila o Congregation of the Most Holy Redeemer. Natao ni si San Alfonso mga 1696, namatay po ni siya mga 1787, so mga 91 years old ni siya. Doktor ni siya sa civil law o sa canon law, pero iyang gibiyaan ang iyang nindot nga posisyon sa civil society aron mosod siya sa pagkapari o iyang gihatag ang iyang mga gasa sa intellectual niya nga capacity or genius para ipalig-on sa atong pagtuo o makaluwas sa mga makasasala. Ang champion ni siya sa paghatag o confession, hinabang ngadto sa mga makasasala, kapasayloan sa mga sala. Uban kaniya atong iyampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang mga katawhan magpasayloay o mudangop sa grasyas pagpasaylos Ginoo. O ang ato usab nga mga benefactors and donors matagaan unta og tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, kanunay ikaw nga nagpabarog dinhi sa imong simbahan ug bag-ong mga panig-ingnan sa mga bertud. Itugot nga diha sa pagkamakugihon ni San Alfonso Maria alang sa kaluwasan sa mga tao, makasunod kami sa iyang mga lakang aron makadangat usab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Giingnan ako sa Ginoo, lakaw ngadto sa balay sa tigimog kulon, ug didto ihatag ko kanimo ang akong isulti. Busa miadto ako ug didto nakita ko ang tigimog kulon nga nagtrabaho. Kung makita gani niya nga usa ka kulon dili maayong pagkabuhat, iya kining usbon pagmasa ug buhaton og laing butang. Unya giingnan ako sa Ginoo,
Dili ba mahimo ko kaninyo katawhan sa Israel ang gihimo sa tigimog kulon? Kamu ania sa akong kamot ingon sa minasang yuta diha sa kamot sa tigimog kulon. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila, kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob. Bulahan sila, kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob. Daiga ang Ginoo o kalagko, daigon ko ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Awitan ko ang kadayganan sa akong Dios, samtang buhi pa ako. Bulahan sila, kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob. Ayaw ibutang ang imong pagsalig diha sa mga kadagkuan, diha sa tao diin walay kaluwasan. Sa pagbulag sa iyang kalag, mobalik siya ngadto sa iyang yuta. Ni adtong adlawa, mawagtang ang iyang mga laraw. Bulahan sila, kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob. Bulahan siya, kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob. Kansang kalauman anaa ang Ginoo nga iyang Dios, nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa kadagatan ug sa tanan nga anaa kanila. Bulahan sila, kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda.
Ini kapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin, sa lanaw, ug manglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag, ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo, ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa, mingon siya sa ato pa, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinunan sa gingharian sa langit, sama sa usa katagbalay nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Sa nakahumana si Jesus pagsugilon niining mga sambingaya, mibiya siya niadtong dapita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Lain na sad ni nga sambingay nga nagtugan kung unsay mahitabo dinhi sa kalibutan, samtang nagpanaw pata padung ngadto sa langit. Nya matud pa dinhi mura kuno nigbaling ang simbahan o ang gingharian sa Dios nga makuha ang mga maayo o mga dautan or way kapuslanan nga mga isda. Nya nigabot na sa katapusan, hagpaton lainon ang mga dautan gikan sa mga maayo. Nya ang mubuhat niini mao ang mga anghel sa Ginoo. Di kita kabalibad kay mas gamhanan man to kay kanato kun guruyon ta ato padung adto sa langit, sunod ta. Kun guruyon sa ta padung adto sa impierno o gitambog atong hudno nga nagdilaab, sunod ra sad ta. Wa na ditoy gamhanan o mga powerful, mga wealthy people. Kitang tanan equal nga mura na lang ta dito mga itoy nga powerless, mag-agad na lang sa hukom sa Ginoo. Gilingiyay mong tupad ing na asa ka kaibutang sa anghel ing na langit o hudno. Karon unsaon nato pagsiguro ang mga adto tag langit? Matod pa sa unang pagbasa, kinahanglan murata og kaning lapok nga minasa. Mag-agad ra gid ta sa kamot sa Ginoo nga maoy gitawag og the potter, ang maghihimog kulon nga siya maoy mopurma nato. Pasagda nato ang Ginoo nga siya mopurma nato. Kanus man ta mahimong dautan kun mosupak ta sa nagpurma nato. Kanabang resistance, disobedience, mosupak. Gilayan na sang lingi sa imong tupad na sige pa jud kag supak-supak na mahudno na gyud ka ana. Di ba? Mao na nga dinhi sa atong simbahan, labi na dinhi sa atong parokya, kanunay ginana kong gi-emphasize nga ato gyung biyaan ang tanan. Mubiya kita niining mga gitawag og mga attachments. Kanibang pagpangangkon ba nga kita'y tag-iya. Bisan ang kinagamyan or kinadak ang butang, di kita moangkon nga kita'y tag-iya. Aron nga kun ang Ginoo magbuot na nga arita diri ibutang, arita ibutang, kuhaon ni gikan nato. Kuanta? Free ta nga mobiya, free ta nga mo sunod sa kabubuton sa Ginoo.
nabitaroy mga leaders nato sa lain-laing mga nasod, apil na din sa tong nasod, nganong gasigi man gina silag gubat, nganong gasigi na silag away, tungod kay daghan kay silag gipangangkon, daghan kay silag mga gitawag og ilang gikuptan nga mga butang o mga gahom sa kalibutan nga dili nila, wa nila gi-recognize nga kanidi ay belongs to God. Bisan lag simple kayo, dias panimalay, ang mga ginikanan mo angkon dayon ako ning mga anak. Ako'y magbuot. Why magbuot nako kay ako maoy ginikanan. Nya, nighuman ana, inigkadagko sa imong mga anak, unsa may mahitabo, mo biya na nimo magminyo or mopuyo, mulain og puyo, kay kamao na silang mumanid sa kinabuhi. Labi na gyud matiguang na ka, isip ginikanan, awa na. Din adyo ka kapangangkon, usay singhagan lang ka ng imong anak. Pasabot, dili gid na imo, kay kun imo pa na, you are in control. Nya mangangkon sa ka, ako ning naong, ako ning lawas, ako ning kinabuhi, ako'y magbuot, magpalaygit ko, magpabasiktomy ko, magpa-transplant ko o genital transplant, gender change, or sa panadiha, kay ako'y nagbuot. Tanawa, ini katiguang na nimo. Kanang matiguang na ka ba? Musakit ng imong tuhod, di nakatuyhad ang imong hawak, kunuton na kay kagnaong, di nakaklaro ang imong mata, di nakadungog imong dunggan, dili na gani ka kahungit sa imong kaugalingong pagkaon, din agani ka makalimpyo sa imong kaugalingong mga hugaw. Sa ato pa, you are not in control. Ngayon sa may buhaton na to, matod pang propeta Jeremias, nga giingnan siya sa Ginoo, ako maoy mag-umol ninyong mga katawhan sa Israel. Munang ang atong tubag sa Salmo, gipahinomduman gitaani kay importante kay ni nga ibutang nato sa atong kasing-kasing og hunahuna. Bulahan sila kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob. Pagkabulahan sa lapok, ang lapok nga wa magsupak-supak sa kamot sa pater sa maghihimog kolon, kay napurma siyag mga nindot og mapuslanon nga mga butang. Imbis tato lapok ra siya, tunob-tunoban, ilabay, nahimo siyang mapuslanon og nindot nga butang. Lingay mong tupad ing na ugway Ginoo, lapok ra gyud ka. Ing na wa lang gyud Ginoo ba? Lapok ra gyud ka. Wa gyoy beauty kanang imong naong nga imong ipagarbo nga kunuhay gwapa-gwapa ka or gwapo-gwapo ka tungod nas Ginoo. Kining akong naong nasipyat ang Ginoo gimo di bitay. Kaning akong naong hindi mo sa nis Ginoo, dili ni angay magmahay ko kay pagbuot nis Ginoong mao ni akong naong. Wala na taana untay halalis ba? Kalibutan sa gud karon mga buangon sa kaistanan, kuntis-kuntison manoog kinsay pinakagwapa, pinakagwapo, height, body, ana kuntis-kuntison. Mura gyud kitay gahimo. Mao na nga nasud na noon sa hunahuna sa mga tao nga I am in control. Kontrolon ko ni akong lawas nga mura kog Coca-Cola body kay moapil kog mga beauty pageant. Kontrolon ko ni akong naong, pintalan ko ni maayo nga mura na gyud kog dal, mura na kog plastic nga dili na gyud tong natural, pulos na lang gyud pintal ang kuan ako, naghatag na kog beauty because I am in control. Mao na gitawag og mga deceptions sa kalibutan. Hunong nataana, dili ta mahimong bulahan, ma-stress ta, ma-insecure ta, mahadlok ta, labaws tanan, makasala ta. Ngayon ikasala na nato, mahimo na tang ngilad nga isda. Way kapuslanan nga isda.
og iiksa na tangadto sa hudno nga nagdilaab. Apan kadto mga maayong tao katong giumol sa Ginoo, nisunod sa Ginoo, adto gito sa langit. Muna si San Alfonso Liguori ug ang mga santos, pulos ni sila dunay gihuptan nga ilang mga gasa sa kalibutan. Sama ni Alfonso Liguori, master siya sa canon law o sa civil law. Sikat kay sa unang panahon, sikat kaayog mahimo kang lawyer. Lawyer sa civil, lawyer sa simbahan. Kaya ang simbahan sa unang panahon o ang gobyerno, labi na dito sa Italy, kay Italian man ni siya, anak kay na sila. Kanang abisan nga ni karon, kuan gyud suod gyud ni sila. Muna pwede ka mahimong lawyer sa civil, pwede sa kang mahimong lawyer sa simbahan. Pero gibiyaan to niya ug nagpuyo siya nga ordinaryong tao. Gihimo siyang obispo. Sikat kay nang obispo na gani mga pari, amo mga igsoong pari nga mao ginay ambisyon mabisyap, mamonsenyor ana, mabisyap, lipay kayong tao ana or pari. Pero si San Alfonso ming take charge lang siya kadiyot sa iyang pagka-obispo, paghuman ni resign siya kay ni focus siya sa pag-build sa iyang community o pag-alagad sa mga kabos o sa mga tao nga mga na burden sa ilang sala, pinaagi sa counseling, confession o mga spiritual guidance sa mga tao. Gipalabigid niya unsay gustos Ginoo nga gamitan sa iyang kaugalingong mga gasa, dili ang pagpahimos niini. Mawitang gitudloan sa tamo aning pagpamalit og slots, kay ngano man haron dili ta magsigig tigom anang kwarta, hangtod na lang hinuon mahimo na tang attach kay sa kwarta. Ako gining gibalik-balik, ihatag nya unsaon paghatag dinhi sa atong parokya, pinaagi sa atong mga slots, mga projects. Giling nga imong tupad ing na excited kang mopalit og slot kada semana. Na. Nya haron dili sad mo mapunta na mga scammers, mo na sunda gining atong YouTube channel ni adinhi ninyo makita ang atong mga official contact numbers, contact persons and account numbers. Kining Patriciano Ubod nato nga YouTube channel. Nya inikanta sa atong online mass, inikanta sa offertory song o sa final song, anha ninyo diha makita ang mga official numbers. Haron nga kung kanay inyong gamiton, siguro gid mong moabot na dinhi. Kanang mga ngan nga atong ibutang dinhi mo inyong kontakon, siguro gid ta nga maunay mga official nato. Moabot gid ang inyong donations dinhi. So salamat kaayo ninyo mga donors. Congratulations sa inyong pag-detach niya ng inyong mga tag 500 para sa atong SBF DAG o tag 1,000 para sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance. Kanang ginagmay nga detachment nato tungod kay nahigugma ta sa pag-alagad sa simbahan, mauna na ang pagpurma nato sa kamot sa Ginoo. Og mahibong lang ka, mas mudaghan ang imong grasya. Ngano man, na-establish naman ang beauty sa imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi mahimo ng mapuslanon o nindot. Beautiful and useful life. Og mauna na ang gitawag og holy life. Beautiful unya useful. Na may og daghan nga beautiful pero dili useful. Pero nasa no useful nga di sad beautiful. Adi mahitaboy basta useful gani, beautiful gina siya. Pasabot mapuslanon alang sa panginahanglan sa katilingban. Hinaut unta nga padayon ta niining pagpaumol nato sa Ginoo og masinati nato ang tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon puno sa pagtuo, mutubag kita sa pagdapit sa Dios
aron makasulod kita sa iyang gingharian. Mapaabsanon kitang muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan padayong musangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, sa tanang dapit, sa tanang pinulungan ug sa tanang mga kultura, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga katawhan dili unta magpabiling sirado sulod sa ilang mga tradisyon, hinuon magtinabangay sila aron mapalambo ang usag-usa diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga walay gipanag-iya dinhi niining kalibutana, makapanunod sa kabahandianon sa gingharian ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa mga kasakitan ug mga balatian nga ilang giantos, muabli sa ilang kasing-kasing ug makat-on aron motubo sila pinaagi sa ilang giantos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay, dawato na ngadto sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, paambita kami sa imong grasya o gugma, dawata ang among pangamuyo sa pangama ni San Alfonso, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Nawata o Ginoo, kining among pangagasa, timaan sa mundo pa, sa pausan tusa. Kining panog, kining vino, ginaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, ugasamo, pagaliya, ihatag na kanamo, ulang itong naman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, inita ang among kasing-kasing sa kalayong langitnon sa Espiritu Santo nga mitugot kang San Alfonso Maria sa pagsaulog niining Eucharistia ug pinaagi niining maong misteryo sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon nga usa sa santos nga gasa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Alfonso de Liguori, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang mga pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, ug kadto usab nga nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay uban ng ingharian ang kamugang ibayan pangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot
nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. The love that we live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and the Spirit to help us through the years. Magampo kita. O Dios, mitanyag ikaw kang San Alfonso Maria nga usa ka makanunayong tigpanghatag o tigsangyaw niining balaang Eucharistia. Itugot nga kaming imong katawhan mukalawat niini sa kanunay ug sa ingon maghiusa pagdaig kanimo sa walay hunong. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine beauty. Nga ato lang buhaton magpakalapok lang kita diha sa kamot sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa kining lungsod sa paghalan o pagdawat sa binilon mong lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa minsan